Hoy, nag-usap mo dia. Ayaw, di ma. Ano na ka magkamang mo? Ha? Wala Ano na ka magkamang mo dia? nanay Sa mga kawatan mo? Dili. Malaki ko masakpan ay mga tao. Di ba ita ni mula sa tag-iskiri kamang-kamang kami. Sura ni eh. Asa ni dapit ka kamang ni. Hindi natin makita ang tao utang. Kali, kapanakon kita ang buto lagi nito. Kaya taong budget na tayo paluyo na po. Kuha na ni mga tao na bakaroon kay ugwa kay kwarta di gyud kaputaran. Sirado. Kabangon ko ni kay mabawaan niya tanan rabin masilingan no. Dani kan siguro kung magkamon sugod kita rin. Bu mentai. Yun. Tumbal, kamangan ko ni. Bahala na ni kit. Tagsarap ito ni. Karon rasad ni. Ugma rabab. Tibaw ko tayo eh. Ate, ari ko dapat. Kisam. Ate namin nagkamang-kamang kung sura akong kontrapartido. Ate nagpurong pabukan ko sa akin. Loh! Usam ka diri! Nangamang ko dari! Ba't ako'y nakaunang kamang diri? Ay kinaunang nagbangga man gay tanya ikinakauna. Ganyan ko si kamang dito. Dito kung nagsugod. Kuan bang may kong tae. Steam di ako'y nakauna diri. Uy! Ubo ako na mong puro. Pisti ikaw ang dito kung kontra di ay. Ikaw ang sa dito kung kuan di ay. Ngano naam ka diri nga ako may Ako'y nangamin diri. nakauna diri kamang. Nya na kay kahatag. Naadiris kumpul sa imo ha. Nana. Kada dayo. Kagamay di ana. Yung bataan nun. Ako Kadaghan dito balay una pa dito ngano naam ka diri. Ayo pagay ko kadlawon pa ko nangamang diri. Butagan na lang ko. Ayos ba ako gabi pa. Ano sa yung bataan noon? Ako'y nakauna kamang diri. Basta ako'y nakauna diri. Uy! Ikaw gabi pa ko. Kaya ni mo uy. Buangan ni mo na unsa. Mangilog mo ka. Kangilog Sa pa eh. mata Ako nakauna ano. diri. Yak. Hoy, nag-usap mo dia. Ayaw, di ma. Ano na ka magkamang mo? Ha? Wala Ano na ka magkamang mo dia? Nanay tawa. Sa mga kawatan mo? Dili. Ha? Ano na ka magkamang mo dia? Taro mo dia kay maan mo kawatan kay nagkamagkamang mo dira. Kami mo. Mali rin ka Kontra ay nagbutari oy ki. Wa ni kwarta Kana, na. wasa ni boss kay. Paano nagkamagkamang mo dia? Tao boss. Lahat tong iski diri sa to barangay lag saba Oh. mga tao. Layo kay kumbos. Isikretor ang kunig hatag. Ako boss kay. Sa ato ba mga politiko niya mo di ay? Dihan na dano. Sao ni? Ay dawat ta boss. Kuha ako nang kasing-kasing. Ay dawat ta na boss. Unta sa Kamay. 30 Kamay. Nga usa may mong nasaran Kamay di ka na, ay. boss. Kalimtan. Iski, chairman. Iski chairman. Gamay ka na mo iulin niya boss kay ako. Ako na ko kay banda na. Gago! Boss. Dawato lang ko na pero ako lay bahala kisa kung butaran ninyo. Ay, may kalimti. Dito mo kalimtan oy. Mo ni mong kwarta, ni mo ni kwarta 500. Pareho mo 500. Ay kay kung tao. Ya pareho mo 500. Palihog sa puno-puno dia kay yawat na sa kuma. May problema. Mga pamilya ba? Gago! Hindi mo gingon pero imong gyud ka kumutaran. Putaran ta ba oy. Puni ni gini puni jud puni jud. Puni ba? Kinito. Size. Labaw naman mo ako. labaw man niya. Size mo 5. Ari ko bubutar niya. Baon na lang kung kwarta. Asus. Tuga-tuga paglansa. Jis sa lay kwarta. Magay ko para Palisan ay. Tuga-tuga may glansa og skid. Piso lang ko. Para makasiguro jud ko butaran ko nimo dapat ko. Ari ko bubutar ni kay. Kasing na lang boss. Duwatan na. 10 pesos. Gipula po yung kuwaran rin. Pina. Imuha, pila rin eh. Klaro na Sos. daan. Klaro na daan. Kung gusto yun, nanguling rin. Tuga-tuga, manili kay lansar o iski. Wa mo rin kay kwartari kus kwartari. Kay natabang ni. Kailangan pa ka, di ako kay kapuno. Puni pa yun. Nawa naman na siya kapuno. 10 pesos na po na. Ari ko Nasa ato ba boss, dito di kambutan na. Ari ko bubuta, ari kus kwartahan. Salamat kayo na niya. Asay piliyon ni mo boss. Hindi ka kalimutan. Sige. Sali kay ko nimo posisyon Ang kwartang pili. Kamay kay kwarta yan. Kwarta sa mo dako. Bisa pagpunan pa kuna na ba ko nimo. Wala ko kwarta boss. Ya, salamat kayo ninyo. Sige, ay ko kalimtan. Kalimtan. Wala din Salamat kayo. Kasama putaran no boss. Ari ko sa labaw. Niari sa ko. Gato sa ato boss. Ambil lang. Boss. Salamat kayo. Salamat kayo. Boss. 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 Ano yan boss? Di man ka mo.
Lahat ko anak ko, boss! Di man na kamubutan ako, boss, oy! Atayan niyo, boss, oy! Laayan niyo, boss, oy! Gatag mo yan mo nung tagal, boss! Ayan eh, tawanan nun. Mili, magdakong kwarta noon. Ayan eh. Wala mo yung magpalit mo gas. Para tayo sa akong pamilya. Gantay eh. Gatan yung ito niyo, boss. Para mo daot ako. Yan.